Fruits are formed in discipline. Unsa ang gamot? Ang gamot gipurma diha sa disiplina. Spiritual depth comes from prayer life. Para mo gamot ka, makatidlom ang imong gamot ngadto sa pinakalalom sama sa kahoy, kinahanglan moagi ka og disiplina sa imong kinabuhi. Ha? Ang espirituhanong kalalom naggikan sa kinabuhi nga mainampuon. Kung prayerless ka, kung dili ka mainampuon, unsaon nimo pag-ingon nga lig-on ka? Unsaon nimo pag-ingon nga dasik ka? Unsaon nimo pag-ingon nga makalahutay ka? Nga prayerless man ka? Nga ang pagka mainampuon, isa sa paagi aron mulalom ang imuhang pagtuo diha sa Ginoo. Aron makagamot ka pa diha sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi. O bitaw kung imong lantaw ng mga tao sa Bible nga nahimong lig-on, sila gipurma diha sa ilahang pagkamainampuon. Kay kung si David, wala pa siya nagmainampuon sa Ginoo, pag-abot atong kasakit niyan, wala na to. Nibiya na to siya sa Ginoo. Kung si Daniel, wala pa nagmainampuon sa Ginoo, gikaon na to siya sa leon. Ha? Kung si Jeremiah, na gitawag og the weeping prophet, kung wa pa to siya nagmainampuon, wala na to. O siguro, nagpakamatay na to tungkol sa kabugat sa mga problema ngayang idala siya ang kinabuhi. Mo bitaw nga, si Jesus Christ, iyag yung gibansay ang iyang mga disipulo nga sila magmainampuon. Kaya ang ingon ni Jesus, aron pag-abot sa dautan ng mga adlaw, sila dili mapukan. Mao bitaw tong pagsaka nila sa garden sa Gethsemane, uban niya mga disipulo, kaya nagampo si kay moampo man si Jesus dito sa unahan. Nagtugon siya sa mga disipulo, mingon siya nga muadto ko sa unahan, kay mag-ampo ko sa mamahan. Ug kamo pag-ampo pud mo diri. Pero pag humanyag apo dito, pagbalik niya nga tulog ang iyang mga disipulo. Ingon niya, pamangon mo, bangon. Nganong wala man mo makahimo sa pag-ampo? Uban kanako bisan isa lang ka oras. See? Ano man? Gibansay sila ni Jesus Christ kung magmainampuon sila kay moabot man ang dakong kasakit unya. Unsa nga kasakit? Atong adlaw nga pagabiyaan sila ni Jesus Christ kay siya pagapatyon man. Saan nila paglahutay? Ha? Another thing, word intake. Mahimong mapurma, mahimong mahulma ang imong gamot. Pinaagi sa pagkaon sa pulong sa Ginoo. So, importante magkakaunta sa word sa Ginoo. Ano man? Sa diha nga si Jesus Christ, nagpuasa siya sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi, gidala siya dito sa kamingawan. O gitintal siya ni Satanas. Kay gigutom man siya, nakita ni Satanas nga oy, kinahanglan ni sa pagkaon. O gina siya Satanas, adunay bato, himuang pan. Aron matambalan ang imong kagutom, pero unsa ingon ni Jesus? Satanas, dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kun dili sa matagpulong nga magagawas sa baba sa Dios. Oh. Mo nang importante, kita na mga Kristohanon, magakaon kita o espirituhanong pagkaon, which is ang pulong sa Ginoo. Kaya kung wala ka kapaminaw sa pulong sa Ginoo, di man ka mahinumdom. Walay mo badlong sa imo, walay mo remind sa imo, kay wala lagi ka gapamati sa word sa Ginoo. Ha? Unang kinahanglan, para mo gamot kita, magakaon kita sa word sa Ginoo. Imagine sa imong lawas nimo. Kung dili ka mamahaw, dili ka maniudto, dili ka manihapon, dili ka mag-snacks, for one day lang, unsay bation ka sa imong lawas. Unsay reaction sa imong physical nga lawas? Di ba maluya? Maluya. O posible, basta magsakit na imong tiyan, kuto-kuto ba ka kay gutom? Saputon ka kay waykaon, gutom. Diba? Makasapot mo na lang, waykaon. Mag-init imong ulo kay waykaon. Doon ay reaction sa imong lawas. Pag di ka makakaon sa usa ka adlaw. Inana po ng pulong sa Ginoo. Ang atong spiritual life, kinahanglan pakaunon sa pulong sa Ginoo para lagsik, para nindot, maayo, himsog. Sama sa usa ka illustration nga ako nang na-share diri. Itong usa ka taxi driver. Ga-drive ang taxi driver kay nangita siya og pasahero. No? And then pag-abot niya sa unahan, nakakita siya og pasahero. Nga hilabihan kadako nga pasahero. Siguro kung kita na mo the biggest loser nga kung sa una, sapat to. Yung ginapalabas sa una sa ABS-CBN, the biggest loser ng mga dakuan ng mga tao, puti mga tambuka. Inadto yang nakita. May para sa taxi. O niya pag
Pagsakay sa taxi, naghuot sa sulod sa taxi sa kadako. Then milarga na sila. Nahibulong ang mao nga driver. Ano man? Ang iyang gipasakay, porting dakuha nga pasahero. Pero kita mo ng salamin sa tunga sa taxi. Ang purpose para makita ang likod, tanaw siya sa salamin. Nakurat siya siyang nakita, kaya ang iyang nakita, usa ka payatot nga tao. Nang iyang gisakay, porting matong tabaa. Ay, hibulong siya. Paglingin niya, dakong tao man. Pero kung mutanaw siya sa center mirror niya, porting mang payatuta. Bukugon man. Nakita di ay niya sa iyang center mirror nga taba tuod ang iyang gisakay physically. But spiritually, masakiton, payatot. Ano man, ang iyang giatiman, physical niya nga lawas. Pero wa niya atiman na, ang iyang spirituhanong bahin siyang kinabuhi. Payatot, walay kaon. Kung ang imong physical nga lawas, di ni mapakaunon, amot lang, kung kaya ba nimo ang gibuhat ni Jesus Christ nga for 40 days and 40 nights, di magkakaon. Patay siguro ta na, kung pila ka adlaw, 40 ka adlaw, di ka mukaon. Kung dili ka mukaon for 1 week, masakit ka. How much more sa ato spiritual life? Ang ato spiritual life, ginapakaon lang nato matag Domingo. Unya, kung ibutang daw na sa imong physical na lawas, once a week lang ka mukaon. Just like sa imong spiritual life, once a week ra pud mukaon, every Sunday lang mukaon. What happened to your body? What happened to your health? Napabay good health or bad health? Kung kaisa lang pakauno nimo imong lawas for one week, masakit jud ka. Imong spiritual life pod, kung kaisa lang napakauno nimo for 1 week, masakit pud siya. So man usak kini ka reminder sa tuwa na kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. And the other thing is obedience under pressure. Kung may ta obedience under pressure, pasabot ani nga para mulalom ang imong gamot, kinahanglan nimong mo-obey sa Ginoo. Nga dili tungod kay napugos ka, nahadlok ka, or gidala ka, kundili ikaw mismo mi-obey sa Ginoo. Dili lang kay nag-alagad ka sa Ginoo, kay nadala ka ni, nagpagamit ka sa Ginoo, kay tungod ani niya, tungod ana niya, kundili ikaw mismo nagdesisyon sa imong kinabuhi nga alakaran nimo ang Ginoo. Diya sa imong kinabuhi nga walay lain nga rason gawas lamang sa imuhang tinguha nga pasidunggan ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Tama. Kung magatudlo ka og Sunday school, ikaw mismo madasig ka. Kung ikaw nagatudlo og Bible study, ikaw nga magtutudlo, madasig ka. Kung ikaw nagawali sa pulong sa Ginoo, ikaw mismo nga nagawali, madasig ka. So muna, nga makatabang ni siya nga mutubo og mulalom ang imuhang gamot ingon nga usa ka Kristohanon. Timan-an nato ni siya. Nobody becomes deep instantly. Walay dria, walay paspas dria nga mi lalom ang ilang gamot diya silang pagka-Kristohanon. Walay inana. Si Paul rato, si Pablo rato, nga sa diha nga nailan niya si Jesus Christ, nagwali dayon sa pagkaugma sa pulong sa Ginoo. But kanato, usak kini siya ka proseso. Dilibot pasabot nga gidawat nimo ang Ginoo sa panahon, unsa man tong panahona. Buta na to katong youth camp, gidawat nimo si Jesus Christ ato dilibot pasabot na instantly gatubo dayon ka. Proseso na siya. Kinahanglan lang nimo og lahutay because ingon pa, deep is built slowly and consistently. Tanawa ang kahoy. Pagtanong ba nimo sa kahoy o pagtubo ana, baingon ba ka nga ang gamot ana kay napulo na kadupa gikan sa taas padung sa lalom sa yuta? Dili pa. Ang kahoy nga imong gitanom, kung gamay pa ang kahoy, ana kamubo, siguro ang gamot ana mga isa ka metros pa. Pero kung kana siya mo dako maayo mahimong usa ka dakong punuan sa kahoy, ang gamot pud ana 40 na pong dakuaw, 40 na pong laluma. Ang Kristohanon ingon ni ana. Ang importante lamang nakatanom ka sa usa ka yuta nga dili mabaw. Nakatanom ka sa usa ka yuta nga diin ikaw mugamot og maayo. Aron sa ingon ni ana, dili ka mapukan pag-abot sa mga pagsulay.